Trabaho man, Brad. Mga bitaw. May mayog mo palit kag puwang kabayo to. Oo, katong kusog musikal, Brad. Nakoy May pa. 200 dire. Kita ko nan. Bugnaw ba itong... Brad, to nahan ang tindahan ilang kuan lang kang Lula Magding. Sige. Duha lang ka Wala ka, one man. puwang kabayo. Oo, turang po. Ayo lang tong puti kay kuan lahi to dito mo kahubog. Kuha ka kusog musikal, Brad ba? Sige, Brad, pabutan ko dito. Pagbantay lang, Brad, kay katong silingan to nga mga dalo ra ba kay to. Ano mahalata pod? Kasi makalata sila ba? Wag niya po ko, bro. Sige, Brad, ako lang. Pabutan kay kita dire. 1 minute 37 seconds later. Tay man sa rim lalo nag-adlawa nun. Kapit mong lintan ay. Tawagan ko kay. Hello babe. Hello, babe. Asan man garon? Naras balay, babe. Ha? Naglaag na ba? Nga, mansari mo na ito ron? Sige galaag ba? Naraman ko sa mua. Sayang kayo, ang atong mansari, ako ramang gipatdan na ba? Nakadaog na ba ko? 400. Ginakag binuang. Anak ka din ka magsugal. Kasi, nagbinuang ko? Ako gabinuang mo gud? Babe, kapoy naman. Ha? Ato na ning undangon, oy. Sayang nga, babe ay. Sayang itong mansari, bari. Ako yung ipatdan na ba? Nakadaog na ba? Babe, tinuon ang istoryan mo, babe? Wala ba ko naminuang mo, babe? Sayang ay kung kuan ron, effort ni mo. Nga, laag tang duha ba? Tinuon ang giingon mo, babe? Sayang itong airport na tong duha. Mga eroplano. Kasi nga din. Sakit kis duggan ba? Ako na nga lahat ang naglalaba. Ako pa rin lagi ang namamlansya, namamalengke. Oh, sige nay, sige nay. Ato na ning undangon, oy. Bye. Isa sayang mga araw kinabasa. Kabayo na sad. At lang Brad Marlon oh. Inom na sad ni. Sundan ako be. Red horse. Brad. Bantay na agi Brad. Oh, asa to, Brad? Katong bagway pa ni agi Brad ba? Katong kwa nga dalag Red Horse ba? Yung adto pa lang Brad Marlon. Kuy ta. Okay, tara mo rin giingon mo na ko. Mo na ampay na ko. Ta. Timing karon kay bulag bisang uyab. Brad, sakto na ako sa Brad eh. Ano, Brad, agi yung ganina, street week kong galakaw, bro, nakabantay nung nagkuhan ganina to. Sa mga to silingan tong dalo to. Dalo to di ay. Okay, nakabantay ko nung doon ka to. Nagana bito ko galakaw ito, bro, humihingi. Ayay. Kana na sa Atong mga umang puting dalo ato. Mama. Diri oy. May kan. Ato. Yung mga Brad. Nakatimaw ko itong silingan ito ng mga umang. Nga sa man, manago sa miya. Pero, ayaw yung tug-ani ha. Ayaw yung tug-ani nga. Diin may padung. Kay, puting daluat itong mga tawana di ay. Sige, kay, ato sa mi. Balik na yun niya. Oh, kami bantay dre. Ayaw, tug-ani niyo. Brad. Brad, gua kebok tau.
Mo gay kuan ni Brad Marlon. Brad, mata Brad. Oh, mo ko ni Brad. Lah. Sangre. Ay di ta masaba Brad. Okay. Oh, na Brad. Kita mo ni Boy Marlon. Kita Brad. Asa sa padulong ron, Brad? Kandiharan may sig pangita nila. Asa mo sila pa daw? Oh, kita me. Pero di may magsaba. Kita dong. Asa din sila di ay? Bawa na ba? O dira ni 50 dari oh. O dira tag 50 mo. Tukan na tinuod dong. Dili lagi mi magsaba kay kasabaan ning Brad Marlon. Ako na 50 oh aron ma tagkuan mo tag. Di lagi mi magsaba lagi kay kasabaan. Magaling kang kupal Dira po ka. 50 mo dong oh. Di lagi mi Brad kay kasabaan ning Brad Marlon. Ano man? Magpatuganan to ng tinuod Brad kay minimum 3-400. Tuganan to ni Brad kay kwartan ni. Ani na ko nyo. Kadako akong nahatag dino 200 na. Bitaw Brad, 400 ang minimum dre. Udita mo tudluan asis tagatago. Naram di ay. Oh, unsa man? Naarma na de. 400 ni tanan akong hatagin nyo. Mahurot man sad akong daog sa Sweet Tres ani ay. Kana kwartan na. Gabiha po niyo pagpangayo. Kuan ay. Bravo. Sa kaadlaw, tagbahon ko na. Ya asan man sila bay? Oh, dito. Ana dito. Ari, Brad. Oh, street lang dra. Nya di ko dito. O sige, salamat bay kay mahurot mo sildo ninyo. Okay, ako na mo do. Matay bay. Pagkabuguan labay no nya. Ipalit pa nilag beer bay. 400 lang yata, ipalit pa nilag beer di. Upat pa kabuog. Upat pa kabuog bay. Bugo bagay. Ay na lang. Ato na ta. A few moments later. Abot na tayo kahuyan na eh. Sulok mo tani ay. Ini Brad. 1 hour later. Brad, di mo sabar ito. Grabe, pagkadalo ato itong mga silingan sa. Sus, ang naong murag kabayo. Piti idaluan ko sila gano. Makikita ganing buwang kabayo. Kanang maglakaw gani ka nga magdala kag buwang kabayo. Sus! Puting man tayo na. Wa magyapon na sila na usab no? Di pagdalua. Dalua? Balong, ito pang niaging 2020. Mao gyapon na ilang pamatasan hangtod karon 2021 na. Wa gyapon lang inusab. Puting yung Silbi na ilahagya. puting yung mga daluan ng mga tawana sa. Daloy kayo gamay na. Balong. Sunod tagbo ang tangin na sunod. Oo, putot yung Brad. Sapan na nilo. Bro, karon Brad. Buo Brad oy. Nangutot ka Brad? Naman. Tay si Brad. Mao mang utot kabayo lagi. Si Brad. Kita kaning ang kuan Brad, eyeglass Brad. Yan Brad. Bago pa ni Brad. Kilipalit mo na Brad. Buho ah. Mani sa wani. Isa no? Wait sa Brad. Kinsa man ni Brad? Kuya ni ang eglasa doon. Lagi tao lagi. Ay tao ni kuan si Brad. Uy, ilam na Brad. Uy, no Brad. Ano ba yan tagay? Asa mo Brad? Oy, tiwason sud nang tagay diri. Napay nasalin na ni oh. Ang milit tiwasan ni ay. Bilis baso. Sayang katong Atayon to ni ay. Gabantay dubrad ka 200 Pusla ma. Pusla ma biyaan ato ang tiwason. Una Brad. Una Brad. Brad. Hana Brad. Iya Brad. Kuya dalu ang mga tawana Brad. Katimaho mangyapon sa layo. Kaya ka banta. Ito ba ano siguro itong duha Brad? Itong Dili. Ngawala po sila diri. Iti bubuya itong mga tigbantay pero ito gisugo diri. Awa eh. Taasa eh. Oh, ikaw na Brad. Ay kayo na Brad. Lah! Nagpili ang usa! Ang usa! Ang baso po! Oh, ay kumala ka Brad. Kaya ako itong gipaon nila. Ako itong gingian. Nahiya na ito sa Brad. Sakto, may Brad. Sakto. Ano yung ampes mga dalo ba? Sige, ini sa Brad. Musunod mo Brad. Ay, ikaw lang una Brad. Ikaw lang una Brad. Ikaw lang. Ikaw lang. Ikaw lang una. Sige. Kabalo kong ka. Brad.
Aslo mo niya, Brad? Ha? Aslo? Sure. Hala! Okay na! Nagbawa, Brad! Nabuwa gaba na baylo, Brad. Ano? Mao to. Mao rinig atong dingian. Sige na, magbinuang. Ingon ka, di na ka magsugal. Babe, kapoy naman. Ato na ning undangon, oy. Ay, pag ngisi, balik. Dito Brad, 400 sa minimum dre. Udita mo tudluan ni Brad Marlon, asas nyo raw. Here's the shoutout! Tagaytay Tabays is on the map again! So, shoutout guys! Okay guys. So shout out iko ni kuan guys ni Alvin Dagangon do. Shout out nimo nasa Shoutout! sa Lapu-Lapu karon shout out. Ug ni kuan ni Jeffrey Barrido. Shout out nimo nga taga Guadalupe. Shout out! Shout out nimo bro. Ug ni kuan ni Mariel Duran Look. Shout out nimo, Shout dude. out di mo doon! Maraming salamat sa suporta nimo, dude. Oh, shout out ko sa akong classmate sa una. O karon ni grow up na si Yasser Kanumay. Shout out nimo. Oh, shout out po ni Joey Betives nga nanay kwan. Shout out nimo Joey Betives. Shout out nimo. Oh. Bunggos lang sa klampiw pero. Bitaw, shout out po ni sa tanang sumuporta o ngitanaw diya sa ta Panlaan. Panlaan. Shout Sa out ninyo. mga bata supporter kayo mo. O ni katong Alio Gian. O Maraming salamat niyo. Og sa naabot mi diya sa Pakulob, shout out ninyo sa nanay Pakulob. Sa Barile, shout out po. Kang Humaud. Kang Umaw, shout out. Shout out Og niyo ni bro. Vincent Martinez og ni Lloyd Johnson. Oh, ni Shout out Lloyd og Tikrisha, shout out ninyo diha. Ni Archie og ni Tikrisha, shout out. Oh. Guys, Og line insert kay mo shout out. Shout out. Ako rin si Oliver Balansag. Shout out din ni Princess Rexy nasa Metrowear karon. Oh, shout Sa out mga yung kauban Princess. mo na yapi. Oh, Shout out din niyo. Yapi lagi dito. Sa tanang Team Bears Food, shout out niyo. Food. Ano, maraming salamat. Wala na. Sige, comment lang mo guys kung unsa pa nyo mo pa-shoutout mo. Ang katong kuan guys, mo comment sa YouTube, mga mong ma-shout out guys. Ato lang sa Yeah. YouTube channel First YouTube 15 guys. First 15 guys, amo nang i-notice. First 15 comments, amo nang i-shoutout na yun. Shout out. Just comment lang. Tagay tayo lang sa kalam. Oh guys, please keep support. Oh, salamat kay gumawa ninyo ang akong video. Don't forget to like and share, comment and Kung bago pa mo sa subscribe, bago pa mo sa mong channel, subscribe and click the notification bell Para ma-updated ka para sa mga updated bagong kayo sa video namin. bagong video namin dahil tagay tayo lang sa kalam. Salamat guys. Salamat God kayo. bless. Oh, God We bless. love you We love all. you all.